naa ka sa wilderness, ibig sabihin dili ka magstay dira, giproseso lang ka sa Ginoo dinaa nga kailangan ang ma-produce nimo ana nga sitwasyon, ana nga season, kailangan kabalo ka pasalamat sa Ginoo. Ang imong patience, kailangan mahaba kay imong patience. Need jud ang patience, no? Pasensya nato, kailangan naa gyud ng pasensya nga. Grabe imong pasensya kung kanus abag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, magpaabot ka, no? Kabalo ka magpaabot, mahaba ka imong pasensya ug naapog kay faith sa Ginoo. Kailangan ang faith nimo kay God dako kaayo nga bisan naa ka sa sitwasyon nga ingana kabalo ka nga bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi, bag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, dili ka magpabilin diha kay gigugma ka sa Ginoo. Anak kaniya, giproseso lang kaniya, naalang ka sa proseso ba, mabag-o na, dili ka magstay dinha kay gihigugma kaniya. Naalang siya gitudlo sa imuha, naalang siya lesson nga dapat nimo makatunan ana nga season.